kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, nianusab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Ubus gihapon ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, no, sa pagpadayon, atong timanan, ato naman yung naisgutan no, sa Miyagi, katong nagsugod-sugod pa ang atong tulumanon, nga ang usa sa pamaagi no, sa amahan sa kangit-ngit nga aron dili nato sundon o subayon ang lamdag nga gikan sa kahitasan, usa sa iyang gihimo nga pamaagi nga iyang ibutang ba sa atong hunahuna nga kining maong simbahan o kining lamdag diri sa kalibutan no nga mao ang simbahan, dili nila mahuna-huna o dili nato mahuna-huna, dili moabot sa atong hunahuna ba nga lamdag ni siya, unaan niya ang kahayag. Buot ipasabot, mangita siya og paagi nga ang mga gitudlo aning simbahana maoy isipon nga dili katuhuan o sayop. Katumanan ba sa kanang naa sa Isaiah 5:20 nga gipabantay ta nga dunay mga tawo nga ang insakto himoong sayop ug ang sayop himong insakto balihon. So, aron dili tuhuan ning simbahan, taliwala sa giingon ni San Pablo sa unang Timoteo 3:15 nga haligi og sukaranan sa kamatuoran. Unya sa Mateo 18:17 pod, final arbiter ang simbahan dinhi sa yuta. Dayon Lucas 10:16 ako gining balik-balikon kay kamatuoran man eh. Unya, dili manggod ni maoy na huna-huna aron kasagaran nato. O di ba nabasa ni nato, pero murag wala lang nato ba? Nga wala ta kabantay nga naigo na di ay ta, no? Sa panglingla o deception sa yawa. The moment gani nga dili na ta musalig sa simbahan, nga naa niya ang lamdag o kahayag, timan iragod unsay giingon sa Ginoo diya sa ebanghelyo, no? Ngadto sa iyang mga tinun-an, no?
ang unang mga sakop sa iyang simbahan. Nag-ingon siya, kamo mao ang kahayag. But pasabot, klaro kay na. Nga naa gyud ang mga pagtulunan diha nga giingon nato nga mao ni ang lamdag. Nya sa Lucas 10:16 unsay giingon sa Ginoo, ang naminaw ninyo sama rang naminaw nako, ang wala maminaw ninyo sama ra usab nga wala maminaw kanako. So, buot ipasabot kung kanang mga tudlinga sa Biblia mo'y atong tagaag importansya, kinahanglan gyud nga maminaw kita o manalinghog kita sa mga pagtulunan sa simbahan. Pero ang yawa lagi, mangita siya paagi nga dili ta maminaw sa simbahan. Mauna nga kanang sa Isaiah 5:20 mao na iyang gawion. Iyang tumanon nga ang sakto himuong sayop ug ang sayop himong insakto. O karon pananglit, di ba, ang atong simbahan namunyag man og kanang mga bata. Then diha pud sa pagbunyag ang atong pagtuong Katoliko nga ang bunyag kung maghisgot og paagi, adunay tulo ka matang atong nakita das kasaysayan kung mamunyag ang simbahan. Una, kanang gitawag nato og immersion o tusmaw. Dayon, ikaduha, kanang gitawag nato og pouring o bubo. Then, ikato, kanang sprinkling o bisibis. Una ang tulo ka paagis pagbunyag. O gunya, mo ginay pagtulunan nga sukad pa niadto gibarugan sa atong simbahan. Pero miabot ang panahon nga dunay mga tao nga muingon nga sayop na, kay matud pa nila ang pagbunyag kuno diha lamang kuno ni sa paagi nga kana bang tusmaw. Kay ang pulong kuno bunyag o bautismo gikan sa pulong baptizo nga buot ipasabot to immerse o iubog, o isalom ba? Subot pasabot, ang insakto gyud kuno nga paagi sa pagbunyag mao kanang pag-immerse o pagtusmaw. Nya sa ato akunos Katoliko rabi na kay mamunyag ta og bata. Nya alang-alang itusmaw po nato ng bata. So mao na nga either bubo or sprinkling lang, no? Ang atong gawion, linitok ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Boyno ato sang unahon ning kanagaling unsay kahulugan anang pulong tusmaw, then ato lang po rin murag nabali man unahon unta nato to tong wisdom hitungod sa bunyag sa bata. Pero bisag asa atong unahon ani. Unya kay nauna man nako tong mahitungod sa paagi, mo nang unahon na lang nato no ang mahitungod sa paagi. Okay, tinuod ng ilang giingon nga ang pulong baptizo, ang kahulugan niya na to immerse. Muna itusmaw. Pero atong timan-an nga kanang bunyag mo na ang paghugas sa atong mga kasalanan. Paghugas sa atong mga kasalanan. Unya kanang pulong baptizo o to immerse, ang buot ipasabot ni ana, espirituhanon ang buot ipasabot ana. Kay cleansing of the sin man na, no? Dili man ang buling na to nga physical mo'y hugasan diha, spiritual man. So buot ipasabot ka ng immerse diha. O to immerse, ang buot ipasabot ana, espirituhanon, dili na siya paagi. Kay kung ipaagi na to na, i-stricto na to na, nga tusmaw ragyod, mawala ang dako ba nga kahulugan sa unsa gyud ng bunyag. Nga naman kay kanang bunyag god washing man na sa atong mga kasalanan. Unya kanang washing, for example no, atong i-physical sa pag-illustrate ba. Di ba sa paghugas, dunay dili usa lang kamatang sa paagi, no? Bisa ka nang manghugas kag plato, for example. O naay ka nang imong wisikan lang o ishalom gyud. Depende kanang maghugas ka o maglimpyo kag sakyanan. Magwashing kag sakyanan. Naay ipa sirita nimong tubig. Pwede po nimo og naay daghang tubig diha imong ipaubog gyud labi na kuanan na tugmayo. Unya sa according sa atong teolohiya no nga Katoliko,
kanang immersion diha, espirituhanon ang buot pasabot. Ang buot ipasabot diha, ang atong mga kasalanan maoy gihikling o gilubong kay gihugasan man ta. Mo na ang immersion diha nagpasabot ng espirituhanon nga pag-immerse o paglubong. Diha sa bunyag bisan unsang paagi diha, ma-immersion man o mabubo man o mawisik man o sprinkling, bisan unsa ana nga paagiha, ma-immerse o malubong yun atong mga kasalanan kay hugas man na. Ang gilubong diha ang atong mga kasalanan, dili kanang atong pisikal nga lawas, kay dili man atong lawas mo'y gilimpyuhan diha. So mo na klaro ha, kay sa ubang tinuhuan god ilamang gipakasayop ang atong pagtulunan, no? Katumanan lagi ang Isaiah 5:20, ang saktong pagtulunan himuong sayop. Muna nga daghan ra bang nituo ani kay namay giingon nga ang bakak balik-balikon mahimong tinuod na niadtong mga tawo sige kadungog sa mong bakak. Unyag kung dili pod matubag. Muna nga tagaan nato ni katan-awan ron sa atong tulumanon lamdag sa kahitasan, parang masayod ta ngano nga ang simbahang Katoliko mao gyoy nakahusto sa pagtulunan mahitungod aning bunyag. Balikon kus pag-ingon, kanang lubong o tusmaw o immersion ang buot ipasabot ana dili na paagi. Kay ang paagi dili kay usara, no? Tutulo na sa sumalas nakita nato sa kasaysayan o history. Umuna nga ang kanang tusmaw o lubong diha nagpasabot na og paglubong sa atong mga kasalanan, paghikling, paghugas sa atong mga kasalanan, nalubong diha uban sa kamatayon ni Kristo. Mao na ang gilubong diha. Kay kung muingong ka nga paagi murabag imo bang gihulog ba nga di ang pagkatao di ay lawas nun di ang mong gilubong. Kaya umiyong kag paagi, i-execute nga, i-literal gini mo nga, paagi yun. Murabag ang gilimpyuhan diya, ang pisikal lang. Di ba? Nga, ang gilubong diya, mauman ang atong mga kasalanan, pinagi sa bunyag. No, gihikling ba? So, bisan unsa nga, paagi diya, ma-immersion man, o mabubo man, na-immerse gihapon o nalubong gihapon na itong mga kasalanan kay gihikling man, gihugasan man. Mo na ibuot ipasabot. Nga naman, kay kung ang pagsabot nato ni anang immersion paagi, nga dili gyud pwede ka ng sprinkling o bubo, maguba man ang ubang mga pagtulon-an diri sa Biblia, nga klaro kaayo nga kung atong pamasahon ning ubang mga tudling sa Biblia, klaro nga ang bunyag dili gyud pinaagi rag tusmaw. Gani litra por litra, di manggaling ta kabasa, no? Nga, ang pagbunyag, yan ang makita, gid ba, nga gitusmaw. Kay pananglit, katong bunyag ni Kristo. Katong bunyag ni Kristo, kung basahon nato sa Biblia, sa Mateo 3 man siguro na, no? Nga, giingon dito nga, sa nabunyaga na si Jesus, no? Ni John the Baptist, mihaw asya sa tubig. Timan-an na to nga, ang statement nga giingon sa Biblia, humana bunyagi si Jesus aya sa mihaw as sa tubig. Unya ang mga dili Katoliko moingon sila nga kanang supak ba nga kanang sprinkling o kanang bubo. Supak sa paagi nga ingon ana, moingon sila nga tanawa si Kristo gitusmaw man sa iyang pagbunyag. Kung ato biyang basahon ng Biblia dili biya ta kaingon kay wa goy video na. Wa goy video ng Biblia. Giingon ra biya dito sa humana siya bunyagi, no, ni John the Baptist, mihaw as siya sa tubig. But pasabot katong hawas, kung mo manggali na ilang basihan nga gitusmaw si Kristo, wala na to'y labot sa bunyag. Nga naman, human naman siya bunyagi, ay mihaw as. So katong hawas, wala na to'y labot sa bunyag. Ang pangutan na, giunsa man siya pagbunyag. Na wala may video diha sa Biblia. So, dili ta kasigurado nga gitusmaw gid siya sa pagbunyag. Kay katong hawas, wala naman to'y labot sa bunyag. Giingon raman nito, sa human na siya bunyagi, pagkahuman niya og bunyag, mihaw siya sa tubig. Walay video nga makita sa Biblia. O giunsa gid siya pagbunyag. So, posible, kanang tulo. Whether ang tubig taga-kuan lang, taga-hawak, o taga-tuhod ba, dahil ang nagbunyag niya nga si John the Baptist, mikahos lang og
tubig dito sa ubos, then gibubo sa ulo, pwede po na. Pwede po nga kanang gitusmaw gyud. Dayon paghuman na, dayon inihawas siya. Katong hawas lagi nga mabasa sa Biblia, wa na to'y labos bunyag. Kay giingon man dito, sa human na siya bunyagi, mihawas siya sa tubig. Sa ato pa, di gyud na to masigurado diha giunsa gyud siya sa pagbunyag. Kung maingon kag paagi, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. So, sa tradisyon, gani sa paghulagway sa tradisyon, naagali tradisyon nga nagpakita nga gibubuan lang si Kristo sa pagbunyag. Dili kay gitusmaw gyud. Napoy uban maingon nga gitusmaw. Pero di man ta ka sigurado ana kay mga pangagpas ra man na. Pero ang labing nasayod kadtong mga tao sa una. Kay dili man mabasa pud sa Biblia tanang mga kamatuoran. Gani niingon si San Pablo diya sa 2 Tesalonica 2:15, barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi gwali nga binaba og sa sulat. Sa ato pa dili ang tanan na sulat niya si Juan pod diya sa Juan 21:25 nag-ingon siya nga mao lagi dili lagi tanan na sulat. Di ang labing nasayod kung giunsa gyud ang pagbunyag nila sa una, ang mga tao ra pod sa una. Na karon kung moingon ka nga unsa mang pundo ka ang labing nasayod sa mga tradisyon sa una sa mga apostoles, sa unang mga Kristiyano. Siyempre ang tinuhuan nga mas nauna kaysa aning mga grupo karon, pananglit mayon kag Katoliko. Example, ang Katoliko mas nasayod sa ubang mga relihiyon nga awahin na ngano man. Kay una man siya. Unya, for example, si Obispo Ignacio, si Obispo Policarpo, puros man ang mga obispong Katoliko. Unya, si Obispo Ignacio, tinun-an siya ni San Juan. Subot ipasabot, maklaro nato nga si Obispo Ignacio nga usa ka Katoliko, siya mo'y nasayod, mas nasayod, adtong wala na masulat des Biblia. Sample God, basa ka ng mga suwat ni San Ignacio nga wala na sa Biblia pero naana sa ubang mga libro. Di ba? Iyang giklaro gani nga kanang day of worship alang sa mga Kristiyano Domingo na. Sa Biblia, dili ni mo na mabasa litra por litra. Naalay gipasapot sama anang magtigom silag Domingo. Pero dito sa sulat ni Obispo Ignacio, wala na nun is Biblia pero kasaligan kay tinun-an gud siya ni San Juan. So, mas nasayod siya sa mga tradisyon nga wala na masulat. Nga gibinaba na lang sa mga apostoles. Kaya wala naman masulat. Munang niingon si Obispo Ignacio nga ang day of worship alang na itong mga Kristiyano Domingo na dili na itong Sabat nga ikapito kadlaw semana. Although, gipadayon na sa mga Hudyo nga ang mga Kristiyano pud una mag-apil-apil ana. Pero kung tanaw na to hinay-hinay nga mga Kristiyano na Domingo na yun na ang ilang day of worship og mo na napamulong na ni Obispo Ignacio og mas katuhuan siya tungod kay ngano man suwito man sila unsa tong mga gipanudlo sa mga apostoles nasulat og wa na masulat kay dili man tanan nasulat no sa 2 Tesalonica 2:15. So kana pong mga tradisyon no nga klaro kayo giunsa pagbunyag mas nasayod ang Katoliko. Ngano man kini mga tawhanan gud Obispo Ignacio tinun-an ni San Juan. Obispo Policarpo tinun-an gihapon ni San Juan. Si Obispo Ireneo although ang iyang teacher o iyang master for example si Obispo Policarpo pero kasaligan po si Obispo Ireneo kay ang gatudlo niya si Obispo Policarpo unya ang gatudlo ni Policarpo si San Juan. So may koneksyon. Nya kini sila ra ba ilang mga sulat klaro kayo nga ang kining mga gipanudlo sa Katoliko naa ang kompleto no ang wala giklaro litra por litra sa Biblia ani sa atong tinuoang Katoliko. Unya sample ang kanagong bunyag paghugas mo na sa atong mga kasalanan no dili nang buling no nga pisikal. Unya naitag na diha sa Biblia mahitungod anang bunyag. Naa sa Ezekiel 36 tudling 25. Basahan ninyo na mga igsoon, no? Ezekiel 36 tudling 25. Naghisgot diha og pagpanghugas sa atong mga kasalanan, no? Lakip na ng
kana bang pagsimba og Dios. Unsay giingon diha nga pulong? Ang giingon diha nga bisibisan ko kamo sa malinis nga tubig. Bisibisan sa to pa sprinkle. Labi na kung basahon ng King James Version nga Biblia, I will sprinkle you a clean water, and you will be cleansed from all your katong mga kahugawan ba, mga kasalanan. Propesiya na nga natuman diri sa bag-ong testamento nga wa may laing pagpanghugas nga pinaagig tubig, no? Sa mga kasalanan, mao man ang bunyag. So, masabot na to nga kana laging pagbunyag kung maghisgot og paagi, dili kay tusmaw lang. Apil lang pagbisibis. Gani, sa naibinisaya po nga hubad sa Biblia nga ang gi-translate, buan ko kamog limpyong tubig. Sa ato pa, ang pagtulon ang Katoliko, maogyo'y accurate. Kay ang Katoliko moingon man nga maghisgot galig paagi, tutulo ang nakita sa kasaysayan. Sprinkling, kanang bisibis, o pouring sa English, o kanang giingon nila nga immersion, sakto gihapon na. So ang Katoliko, mo'y nakatudlo gyud og kumpleto. Nga naman, kay mo man ay nakita sa history. Pouring, sprinkling, o bisibis, o kanang immersion, nga kanang ilang gitudlo. So mao na nga kanang pulong baptizo o baptizo sa Grego nga nagpasabot og immersion, ang buot ipasabot ana dili na paagi. Espirituhano na nga pag-immerse o paglubong. Bisan asaan nga paagi, nalubong yun ang atong mga kasalanan. Kay mga kasalanan man mo'y gilubong diha, dili yun atong lawas mo'y gilubong diha. Kung ang immersion mo nga paagi, ang bunyag ang imong nadawat, kuan na, physical na nga pagkalubong nimo. Pero ang tinuod yun nga gilubong diha, dili ang imong pagkatao, kundi ang imong mga kasalanan. So bisan pag bisibisan ka o gibubuan ka, gilubong gihapon ang imong mga kasalanan kay mo may gihugasan diha. Mo may gihikling diha sa sakramento sa bunyag. Kay kung moingon jud ka gitusmaw, daghan ra bang mga kaso diha sa Biblia nga di gyud kang kaingon nga gitusmaw. Pananglit, kanang pagbunyag dihag tibuok panimalay na sulod sa balay. No? Kaingong gagipang tusmaw na. Nga, kung moingon galig tusmaw, kasagaran, bisag ka ng mga dili Katoliko ron, munaog magisbalay kay maadto dito suba o di baka maadto swimming pool. Pero sa Biblia, di na sila munaog sa balay. Uy, magbunyag na, but pasabot, dili gyud tusmaw. Example, kanang sa bunyag ni San Pablo. Basahan ninyo. Buhat 9:17 ngadto sa 18. Si San Pablo gibunyagan sulod sa balay. Ni Ananias. Na karon kung tusmaw pa, di ba ang lagmit nga mahimo dayon anak kung tusmaw mo ingon pagyud na si Ananias dayon. Naog sa taki wa may dagang tubig diri. Wa may suba, wa may tab diri. Sumunaog sa ato sa suba o swimming pool ba. Pero wala na moingon si Ananias ana. Diha sulod sa balay gibunyagan niya si Pablo. So nagpasabot nga dili gyud tutusmaw. Either gibubuan siya or gi-sprinkling gyud siya to. Bisibisan. So mao na no kay kung kinahanglan gyud siya itusmaw, di niingon unta si Ananias, teka, munaog sa ta ato sa suba, ato sa Jordan. Sama atong gibunyagan si Kristo dito sa Jordan. Bisan pa gani itong si Kristo nga gibunyagan sa dito sa suba. Di kita kaingon nga gitusmaw kay wala biya bidyong makita sa Biblia. Giingon ra biya dito, sa humana siya bunyagi, mihawas siya sa tubig. So katong hawas, dito nimo magamit nga sabto nimo nga gitusmaw si Kristo. Kay humana man siya bunyagi, aya siya mihawas. Nya kay daghan pa untang hisgutan ako mahitungod aning paagi no sa bunyag. Pero mo lukso ko mahitungod aning bata kay 3 minutos na lang nahibilin. Okay, kining mahitungod sa bata murag ako maning nahisgutan pod sa miagi pero wala kay nako madetalye. Maybe kung siguro ugma no, Domingo man sa alas 2:30 man ta ugma, basin mahisgutan ni nako, no? Madetalye ni nako nga kining bunyag sa bata nga mao ni ang kinigong bunyag no nganong mubunyag tagbata kay kinigong bunyag sakramento sa bunyag mao man ni ang giilis nato sa
kadtong entrance sa daang kasabutan nga kana bang unsa to ila kanang circumcision o tuli. Kadtong tuli sa daang kasabutan, sa bag-ong kasabutan giilisan og bunyag o bautismo. Unya, kung mauna kay mauna giilis sa Kristyanismo, kadtong tuli giilis og bunyag, so atong tan-awon og kadtong circumcision o tuli sa daang kasabutan, apil bang bata ato? Nya kay apil mang bata ato. So kung apil ang bata sa circumcision, nya kay giilisan man og bunyag sa bag-ong testamento, sa to paapil pudi ang bata sa bunyag. Unya naaman nas Biblia, klaro kayo. Sa Buhat 2:38 og 39, naghisgot diha og bunyag, unya ang maong saad sa bunyag, wala giingon nga para ras mga dagko, ang giingon para ninyo og sa inyong mga anak o children. Basta klaro kay sa King James Version. So kanang bunyag, apil yung bata. Una nga, kanang giingon nila nga, sayop ko na atong gitudlo sa Katoliko, katumanan na kanang ilang gibuhat. Nga pagpakasayop, katumanan na sa Isaiah 5:20 nga nag-ingon, bantay mo kay maabot ang panahon nga ang insakto himuong sayop. Kada kung insakto ana atong pagtulunan, himuon nilang sayop. Unya diha, kung basahon nimo diha sa Buhat, ug napagali sa Korinto, nagbunyag diha tibuok panimalay. Nya kanang tibuok panimalay, naaman ni bata, wa gyud giingon nga wala giapil ang bata, no? So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw, ato nang gihatag ninyo, ako din gihatag ang teksto, naa sa Buhat 16:15, Buhat 16:33, ug 1 Korinto 1:16. Mao na mga tudlinga nga gabunyag og tibuok panimalay. Wa gyud giingon wala iapil ang bata. Okay, wa naman tayo igong panahon. Okay, ato ning ipadayon og mano kay Domingo man og alas 2:30 ta. Okay, hangtod ugma na lang pohon. Kini ang inyong alagad sumaong tulumanon, lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa Pikas Lawak sa technical side, Danny Luod og Tax Ilumba. Hangtod ugma pohon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataho kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.